adlaw sa tanan. Ako po si Gemma D. Fernandez, ang inyong taga-alagad gikan sa opisina sa DNR Central Davao City. Isa sa akong responsibilidad o trabaho sa maong ahensya ay ang pagproseso sa inyong application sa local transport permit. Opo, tanan nga flora at fauna nga gikonsiderar as wildlife, endangered species, kinahanglan kita adunay wildlife local transport permit. Kung kini igabiyahes gikan sa lugar, kung diin sila lisensyado, gipadako o gipatubo. Isa sa wildlife nga atong pagahisgutan karon mao kining agarwood o kilala sa common name nga lapnisan, lanete, comingiana, krasna ug uban pang Aquilaria species nga nagaproduce og agarwood resin. Kining agarwood resin mao'y source sa paghimo og pinakamahal nga perfume ug ginahimong wood chips nga mao'y adlaw-adlaw ginasunog sa eastern countries. Pahumot sa ilang balay o sinhuton ang aso niini kay makatabang pagpakalma ug makahatag kanila og kalipay, peace of mind ug uban pang healthy benefit. Tungod sa kataas sa demand ug gamay lang ang supply, mahal na kaayo kining kahuya ug endangered na pod siya. Ang atong mga agarwood sa lasang nag-edad kini og mga 50 hangtod sa gatos-gatos ka tuig. Mga centennial na kini. Milyon na kada kilo ang presyo niini. Busa daghan ang mga natintal sa pagputol og baligya niini sa black market illegally. Dakong bawal kini. Ang NBI o DNR nagkahiusa sa pagprotektar sa atong agarwood. Kung kamo madakpan ug mapamatud-an sa inyong pagkasala, makonfiskar ang inyong agarwood. Mapriso pa kamo sulod sa 6 hangtod 12 ka tuig ug magbayad sa penalty gikan 100,000 o 100,000 pesos to 1 million pesos. Busa, ayaw gayud kamo pagputol og pagbaligya og agarwood nga gikan sa lasang or walay permit nga plantation. Apan, ang maayong balita, pwede na ninyo itanom ang agarwood legally o pwede na ninyo putlon o ibaligya locally and internationally ang inyong gitanom nga agarwood. Basta, nakuhaan og private tree plantation registration sa DNR ang inyong gitanom nga agarwood. Sa paghimo sa maong proseso, dili na kamo makalapas sa balaod sa pag-harvest o pagbaligya sa inyong agarwood products. Have your legal source. Dapat ang inyong seedlings dito ninyo kuhaon sa may adunay wildlife culture permit. Kay kinilang sila ang makahatag kaninyo og mga dokumento patunay sa inyong legal source. Plant in private properties. Dapat sa private property ginatanom ang agarwood. Pwede original certificate of title, transfer certificate of title, judicial title, CLOA, tax-declared alienable, disposable lands. Ayaw lang sa timberland o public lands. Pag natanom na sa yuta, inyo kinidayong applyan sa private tree plantation registration. Duol lang kamo sa local ninyo nga sentro aron maasistahan kamo sa inyong pagparehistro. Ang inyong PTPR naglakip na dihon ang inyong pag-harvest sa inyong agarwood nga walay paglapas sa balaod. Tungod kay nagasunod kamo sa balaod, sukad sa pagtanom ninyo sa agarwood, ma-enjoy ninyo ang bunga sa inyong hinaguan ug madamla. Okay. DNR inspection for the delivery of agarwood sa client. Ito ang pinakamahal
Nakabakahoy sa buong mundo. Ang pagtanong sa agarwood makatabang sa atong environment ug makatabang nga dili ma-instinct kaning kahuya. Ug labaw sa tanan, dako nga passive income ninyo. Maski gamay nga luna ug maski 20 lang ang inyong itanom sa inyong lagwerta, aduna na kamoy paabuton nga dakong income. Ayaw kahadlok nga bawal, kay dili bawal kung kini inyong itanong sunod sa balaod. Duo lang kamo sa DENR. Aron, matudluan kamo kung saong pagtanom nga legal ang agarwood. Unsa pa'y inyong gihula? Tara, magtanom na ka.